Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Pebrero tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 7 ngadto sa 13. O gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa ug giingnan. Ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo apan ayaw pagdalag laing bisti gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, og ayaw balhin sa laing balay hangtod nga mobiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mo dawat o dili mamati kaninyo, biyai ka ng dapita og itaktak ang abog sa inyong tiil, ingon nga pasidaan batok kanila. Busa ng lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.